In 2021, Pastor Jerry Patalinko was elected as president of Sri Lanka Mission during the year-end session of Southern Asia Pacific Division of the Seventh-day Adventist Church. He assumed his duties in February 2022 and has since continued to lead the Sri Lanka Mission. His focus on empowering the pastoral team for more effective evangelism has been notable. Together with his wife Martha, he has undertaken extensive visits to churches and Adventist areas across the provinces of Sri Lanka, conducting evangelistic campaigns and house visitations. Despite his demanding schedule, his unwavering devotion to sharing the gospel remains the top priority. Prior to serving in Sri Lanka, he held roles as president of the Central Mindanao Mission, youth director of the late South Philippine Union Conference, and long-standing president of Davao Mission. Today, Pastor Jerry leads the Southwestern Philippine Union Mission of the Seventh-day Adventist Church, responsible of overseeing the spreading of the gospel in the Mindanao Islands, including Dinagat and Siargao to the northeast, and Banisilan, Sulu, and Tawi-Tawi to the west, with 5 regional headquarters covering the territories of Zamboanga Peninsula Mission, Western Mindanao Conference, North Central Mindanao Conference, Northeastern Mindanao Mission, and Central Mindanao Mission. Also supervises 2 higher education institutes, Mountain View College and Adventist Medical Center College in Iligan City, as well as 3 medical institutions, Hingoog Sanitarium and Hospital, Adventist Medical Center Valencia, and Adventist Medical Center in Iligan. Pastor Jerry is a loving husband of Marife, together blessed to have 3 children. Our speaker is known for his deep spiritual insights and passionate preaching. Please welcome the President of Southwestern Philippine Union Conference, Pastor Jerry Patalinko. May gabi, magkapaglaom, mayong buntag alang sa mga kapaglaom na to o mga viewers nga to sa gawas. Mayroon ko ang Diyos kanunay makiguban ka nato. So mapasalamaton kita nga laing nga gabi sa mapanag-uban ug niya ugma sa gabi magkapaglaom ay giniyog pakyasa. Tuloy ang atong magsusulti ugma sa gabi magsugod si Pastor Dan Smith. So tama na po pagkasabado whole week iya kanang dadon part gihapon sa tong My Journey with God Season 5. Okay? Karong gabi ko na magkapaglaom, atong isgutan ang katapusan nga mensahe sa Dios. You know, mga katapusan, final na. So makaingon ta, kini nga mensahe para ni sa tanan, karon og sa umalabot. Apan magkapaglaom, sa diha nga kita makanuog sa mensahe, muna nga atong ipasabot yun ay kaganiha sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos, ayaw na paghahiya, ayaw na padugay-dugaya pa. Nga naman, kung di mong tanahon, paglalang sa kinius sa kalibutan, niya ikumparar bitaw ni mo karon, lahi na gyud kaayo. Makaingon ka nga, kining atong kalibutan gipuy-an, dili sama ka ni adto. So makaingon ta, niya natas katapusan nga panahon. Nga naman, daghan sa butang di ta kasabot. Mga butang nga wala nagkikitabo ka ni adto, puro karon nagkikitabo na. So nagkikita na doon na lagi tayong sa naanatal dool sa bungaw matapos ng kalibutan. Apan sa diha nga kita makapaglaom nagkaduol sa tampis katapusan sa kasaysayan sa kalibutan. You know, adunay daghang ipakita sa Dios kanato. Gusto siya nga maandam ka, maandam ta. Ngayon igabot anang panahon na, ready na ta. Di ba? And so, aduna siya mga pagpahimangno. Apa ko tanan dinhi, unsa man ang gisulti niya. Nagyo din niya balang kasulatan ko imong tan-awon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 1 ngadto sa 5. Taas-taas ni siya apan gipakita niya kung unsa ang mga tao sa malabot nga adlaw. Alang sa mga viewers sa atong mga sites karon sa kinatibuk-an nga nagatanaw, unsa may panghitabo? Tanaw ko na nato ang atong palibot. Kung natukma ba ka nining atong
tunan karon. Kining atong basahon sa kanong kay Timoteo. Nagingon din ni bersikulo 1. Hinumdumi kini nga sa katapusang mga adlaw adunay daghan nga mga unsa, mga panghitabo nga makalilisang. Hinumdumi ni nga adunay makalilisang mga panghitabo sa katapusang mga adlaw. So, unsa man dahil sa katapusang mga adlaw, unsa may panghitabo? Ay sa COVID, na pandemic, aw part lang na siya. Pero niya yun ang tinatibukan. Tingali ka ng bersikulo 1 atong hatagan, sige, pandemic, unsa pa na din ha. Pero kung imong tanawon kinatibukan, mga kinaiya, kinabuhi sa mga tao sa kalibutan. Ingon ang bersikulo 2. Mga tao, mahigugma sa ilang kaugalingon o mahigugmag sa lapi. Atong balik-balikon yun yung gugma sa kalibutan. Ingon si Pablo, garbage man na. Sa ako nang ihatag. Pero naagyapon na sa katapusang mga adlaw. Nga ang ilang naghingapin na tinguha nga makabatunog sa lapi. Nag-ingon na balang kasulatan, versikulo 2. Ang mga tao mahigugmaon silang kaugalingon, mahigugmag sa lapi o niya garbo. Ingon to usa ka pastor, abi ni mo pastor, sa akong iglesia ba nga nanay mga daghang sakyanan, inay mo sulod simbahan magsinag hapuhap sa mga sakyanan. Usa magkapaglaom na nakay bagong sakyanan, maunag trapo ang sakyanan kaysa pagpasalamat sa Ginoo. You see, mabalhin ang ato ang pagbati sa butang yutanon. Muna trabaho sa yawa, ganahan na yawa na. So muna malipag yun ang yawa, sige, tagaan ni aron malimot ka sa Ginoo. Muna igingon din may gugmaon sa ilang kaugalingon og sa lapi, hambugiro, tigpagawal, ugo niya sila, dali rang musulti og sakit ngadto sa uban. Insultador na nga naman, taas gud sila og kahimtang. Kung ato'y tandi ang ilang sosyal nga kahimtang. Ang ilang patinabi, taas gud, susay mahimo kang garbuso. Nabiya po yung mga adunahan nga, mapanibsanon, adunahan nga diin, naagyapon ang kalumo, naagyapon ang pagkayano, na sa kanato mapaglaom, gipistahan ako, ang iyang plato kay sartin man, iya ka ng sartin pag yun nga, daan bitay ko, tay. Kani ba yung plato ba? Ganun kani ba yung sartin imong gamiton? Ingon sa pastor, o sa man importante, ang plato o sulod sa plato? Magunsa man ang Duralex nga imong plato, ang sulod din ha, galay sa kamuti. Kini nga kuha, sartin, puro ang sulod, skabitsi. Sa nasa may imong pilion. Pagkayano, malakaw sa mga paglaom, daghang kwarta, pero ang iyang sanina, gisi, mag-short pan lang, kung ano, hindi yun makasulubog tarong ang sanina. Siya utanganan sa tibok isla. Pero siya, way sakyanan, ang nangutang na sakyanan. Nakibalo ko doon siya sa lapi. Ingon siya, Ming, inanya yung asawa, patay na silang duha karon. Abali ko malimot magkapaglaom sila yung taong estilo sa pagkinabuhi. Sa Ming, atong ibaligya atong tindahan sa ubos. O niya, di na ta mamaligya, di ta maninda, kay morong ko pahuwi na tayo, gulang na ta. Ingon dahil ng asawa, naunsa ka? Kadako na to ginansya anang tindahan diya sa ubos. Usay problema ni mo. Ingon ang bana ni Minoli ko sila gabi ito. Mga alas 8 sa gabi, naglali sa sila. Isa nga nung magsipag tinda-tinda nga tiguang na ta. Nga kanang kwarta ni mo diha, bisa pag di ka mo trabaho, di pa na mahurot, matay na lang ka. Ikot ako, kwarta di matawana di ay. Pero pagkayano, tanawon gyud ng mga tao. Dili, hambugiro. Pero kasagaran sa katapos ng panahon, hambugiro na. Doon ay sa lapi, mahimong hambog. O niya, mupasakit ang istorya ngadto sa uban. Manginsulto na. Grabe, no? O niya, padayon niyo kapaglaw. O niya, ang mga bata, di na mo sugot, di na mo sunod, masinupako na silang ginikanan. Sumuni kahimtang sa mga katawan sa katapusang panahon. O niya, di na sila mapasalamaton. Kaniad to, paghatag ni mo, thank you. Pero karon pagdawat, dagan largo. Wa na thank you. Tulong sa imo ni mo, thank you. O di pinulban, di na mo thank you. Katapusang mga adlaw, ang mga tao, di na mapasalamaton. O niya, kini sila, dili na sila mubuhat sa butang, makapahimuot sa Dios. Ang ilang buhaton ka nang makapasubo sa Dios. O sa may makapasubo sa Dios?
Na kung ikaw dili mo tutong katugang Kristo, di ka mangandoy sa butang yang giandam nga tuwa sa langit, masubo ang Ginoo, grabe ang andam nako, gipakamatyan ta mo, giduphan ta mo, giulaan ta mo sa dugo, unya karon inana inyong gihimo, why igabalos? Muna ingon din na balang kasulatan, nganong mutawag ka man ako Ginoo, di ka masulod sa akong sulti? Why call me Lord, Lord, when you will not obey what I say? Adi na lang tamo tawag og Ginoo. Mga kapaglaw mo ni tuyo sa Ginoo, katapos sa mga adlaw bantayanan kay na. Versikulo 3 ingon dinhi, ug unya sila wa nay gugma nga tusoban. Di na gani sila maunsa, di na sila mupasaylo kung makasala ka, dumta na dayon kaniya. Yes, mao nay mahitabo sa katapos sa mga adlaw. Wa nay pagpasaylo, dinumtanay na ang pagdumot kanunay. Mga kapaglaom, mo ba ni kinaiya nato? Mo ba ni kinaiya sa mga tao sa palibot nga atong natanaw o naobserbahan? Mo ni ang gingon sa balang kasulatan sa katapusan mga adlaw niya karon nahitabo naman na isa katapusan na gyud ron. Doon na gyud kay panahon. Nga naman, kinita ning gisgutan din nahitabo naman. Unya ingon sa bersikulo 3 padayon, sila unya magasulti ngadto sa uban, magapasakit ngadto sa uban. Unya, wa na'y pagpugong sa galingon, halab sa kung sa himoon, ilang himoon, wa na'y pagpugong. Muna, ubusultig sakit, wa na'y pagpugong, simplabot ako, masakitan sila. Wa na'y pagpugong sa imong sinultihan, wa na'y pagpugong sa imong pagbati, wa na'y pagpugong sa imong kinaiya kagawian, magkapaglaong pastilan. Kung imong tanaw ng katapos ng linya sa versikulo 3, ug unya sila mga unsa, dagmalan. Unya, di sila ganahan nga maghimog maayo, maglakot sila, kung doon ay makita nila nga maghimog maayo. Unsa klase sa tao ni? Magkapaglaom, murag mag-uol kay ta ba? Kung inani mang klase ato mga silingan, na mangita ta tinghali isa nga, sama asa man kamo puyo, di ka kakitag kalinaw sa kalibutan, bisag asa kamo puyo, ingon ang usa ka tawo. Sayo na kung gusto ka malinawon, adto kamo puyo sa sementeryo. Aba samtang buhi pa ta, na ay daghang problema, na ay daghan nga mga pagsulay. Isa, katapos ng adlaw mo na, katapos ng mga adlaw, makita ni mo na, imo nang masinati, mga tao dagmalan, o niya maligut-guton, madinumtanon, o niya, di na sila ganahan maghimog mayo. Kanta na bang magsige kaghimog dili mayo, murag maanad ka, ang imong nauna mayo na na. Batayanan kayo. Versikulo 4, kining mga tawhana, sila o niya mubudhi sa ilang mga higala. Pero na ako'y amigo nga wag yun na nausab. Ako'y nag-Bible study niya, gikan sa high school pa mi. Ugo niya, ako siyang gidala sa Mountain View, naka-eskwela siya, nahuman siya, hangtod karon amigo gihapon mi. Iko mo ni amigo nga way katapusan. Tingali, nakaila mo ni Mr. Ulysses Lapot, tanas Canada karon. Apasultihan itong mga kapaglaom, pinmirong laptop yun ako sa akong pagministeryo, gikan sa iyaha. Ang kasuod na mong amigo murag closer than a brother. Grabe yun. Among kasuod. Apa din makapaglaom sa katapos ng mga adlaw, magbudhiay ang mga maghigalaay. O niya, maghimos lang mga butang nga dili maayo. Magunahuna sila makapaglaom, kung silang himuon nga matagbaw sila, mahimos lang garbuso silang kaugalingon. Atong gibalik na ganyan sa versikulo 2. Mahimos lang tigpagawal, garbuso. Inay nga sila may gugma sa Ginoo, ay tuwa noon lipay-lipay. Tanawa ragon mga kapaglaom, susiha ko ninyo po at tumog ka ng mga kalingawan. Unya itandi ang mga audience sa simbahan, asay daghan. Mas daghan ba ya ang mga tao nga manambong sa lingaw-lingaw? Amal kumato kay iglesia, mga kapaglaom, pila ra ka tao, gamay ra kaayo. Ganahan sila, maghimo sa butang makalipay kanila, ilang alid-an ang kaugalingon sa mga butang nga makalipay sa Diyos. Muna, instead of loving God, they will love pleasures. Lipay-lipay. May ba na mo katawa sa ta? May ba na po nang malipay po ta? Pero kung ang kalipay nga atong gipangandoy, makababag sa tong pagtuo, makababag sa tong pag-alagad sa Ginoo, ay ihikli na. Garbage naman na. You see? Muna magkapaglao, magkita ni mo ni mga tawhana. O niya, nagparayon din magkapalang versikulo 5 katapusan. O go niya sila, magpakita nga Diyos doon, magdadapog Biblia,
Magluhod-luhod po. Ninuno ko sa akong sakop sa basilan kanina ito gikidnap siya sa mga busayap. Unya, kakana kung inigsilang sa adlaw, matod pa niya, ang mga pusil sa mga busayap, ilan ng ibutang sa kahoy, sandig, kay mag-ampo na sila tubang sa adlaw. Sa pastor, kung kay balo pa ko, bugunit o hinagiban, pastilan, hurot pa ito mga tawana. Kay ilang ibutang lang diya sa kahoy, ang ilang mga armas. Unya, magsinukduk o halok-halok sa yuta. Isa kidnapin, pero mo ampo di ay. Magkapaglaom, gibuhiyan sa Panginoon sa 100,000, so ako ikatag. Na ako'y tindahan, pila na may baligya sa tindahan, sabon, pusporo, asin, raman na, o sa may ikatag 100,000. Sige na, na bisan katunga lang, na 50,000. O sa may 50,000, bisan 10,000 ko katag. Agibuhian lang siya, gikapoy tingali, gihimo siyang cook sa bukid, daghang gipang kidnap dito mga kapaglaom, bayad sila, gawas. Siya may kabayad, gihimong cook. Pero mo lagi na, inigsilang sa adlaw, mag-ampo po ang mga kidnapper. Ikaw din mga tao nagpatuo-tuo nga Diyos nun, magdaladalag Biblia, pero ang tinuod lang, wag yun kay balo, unsay naa sa Biblia. Dapat sa panahon, nagwali ko magpaglaom sa distrito pa ko, dito sa Lutanga. Badawi akong gibati sa Lutanga karon. Nasayod ko nga daghang mga site sa Lutanga. Dito ko sa Lutanga, nagwali, naiusa sa katawag yun nga, magsigig basbas sa tubangan sa Barihol, dag Biblia, palik na po. Kusamok pa ni tawanan ni. Kung mangutana. Dili kayo magsigdadag Biblia niya. Sumok balik-balik yun. Ako yun. Mga igala, duloy mga tao karon sa atong panahon, magdadalag Biblia, nagpakunaingnon kay balo, apan way kasanatian kung sina sa Biblia. Ang ipakita nila murag Diyos noon, apan way kabangkaagan kung sa'y pulong sa Diyos. Aning saka sa balay perting bagulbol kayo, may lain ni dalag Biblia, niya agi diha, labas-bas siya. Paginguna ko na yung mga tao magdagbiblia pero way kabangkagan, yung saka siya bagulbol kayo sa makigdebate ko anang nagwali diha. Sa dihang nakigdebate sa to, naaw siya, pangutana siya, Pastor, pangutana ko. Kung sa'yo pangutana ba there, sige, tindog. Pag tindog niya microphone, huwag magkatingog. Pero ang ginoo mo rin tayo, naghawala siya huna-huna. Kung sa'yo pangutana niyo mo, pangutana. Huwag man siya katingog. Kagadhangan siya. Ikaw, brother, mura magkagnaamang. O sito bag niya sa, giukuha sa yawa ang akong pangutana. Gibutan niya mikrofone ng uli. Ikaw pastilan. Mauni may tabo sa katapos ng mga adlaw. Dahil ko din o niya sila, nagpatuo nga Diyos noon. O prayo din apan sila, nagdumili sa pagbago silang kagalingon. Nagdumili sa pagsubay sa gisulti sa balang kasulatan. Di isla maminaw, di isla mo to atong isugutan nagkaroon. Kana bitong mindset na itong maunag ginab. Sa kung saan, dinigin mo sab. Apan mga kapaglaom, kung kita gusto gyud nga moadtos langit, yan ang dapit nga wa na mga luha. Dapit nga wa na unyay kamatayon, wa na panagbulag. So siyang balang kasulatan. Basa kini, uswang kinabuhi. O niya, kung naaman galing ni mga tawanan sa inyo, haysa, palayo mo. Kasi matakdan niya mo. Palayo mo. Nagigon makapaglaom din una nga, dili natin mahuman ang pangutan na tungkol kay doon di prinsa sa akong laptop. Pero naingon din ang una. O sa may gihimo sa Diyos. Sa pagpasidaan sa mga katawhan, sa katapusang mga adlaw, sa mga kalisdanan o mga pagantos. O sa may gihimo sa Ginoo. Amin niya kapaglaom, sa diya nga ang Ginoo gani adunay himuon sa malabot, nagina siya yung mga pasidaan. Kinsa may gamito niya? Amos Kapitulo 3:7, ingon din sa diya nga ang Ginoo mo desider, nga maghimo siya mga butang sa umalabot, kon mga paghitabo sa umalabot, iyang sultian sa una, kinsa man, ang iyang mga ulipon, ang iyang mga alagad, ang mga propeta. Sultian sa niya. Magkapaglaom, makita sa Ginoo sa unahan nga iyang himuon, isulti, ako nang himuon ha, pibawon ta ka. Ang mga tao sa makibalo, kung unsay manghitabo ka naman, doon ay musulti sila ha. Sa mapananitan, gisultian sa Ginoo si Moses sa mga panghitabo o niya sa Egypto nga doon ay mga hampak. Gisultian na si Moses daan. Muna giadto niya makatawan sa Israel ngadto sa Egypto, isa magbantay mo kay mo ni mahitabo.
Sa diha nga gilaglag kung naglagon sa Ginoo ang Ninibe, ing gisultian pod si Jonas adto ka Jonas, sulti ang mga tao magbag-o kay akong laglagon ang Ninibe. Makapaglaom sa diha nga ang Jerusalem pagagunobon sa 70 AD. Si Jesus nagsulti pod nga umababot ang panahon, mangagi mo may taglimabot sa adlaw igpapahulay. Iyan ang giprediktahan doon yung paghitabo sa unahan nga umalabot isa. Na umalabot ka paghitabo si Jerusalem, naghilak siya. Abi ninyo duha ka teksto sa Biblia nga ako nakita naghilak si Jesus. Una, sa diyang nagtanaw sa Jerusalem, dito siya sa Olibo, isa nga, dili madugay kining Jerusalem, magunob ni, og walay bato nga magtungtong sa bato, bungkagon tanan. Naghilak siya. Nga nagtanaw sa syudad gayang gigugma, sa mga katawhan niyang gipili, nga kini magkatibuag sa unya. Ikaduha niyang paghilak, katong namatay si Lazaro. Nihilak siya sa diyang namatay, yung higala si Lazaro. Duhara kay gayon. Naghilak si Kristo. Apa sa diya, kaya nakita ang Jerusalem, kini gunobon, mabungkag, sulungon sa 70 AD. Iyang kipasidaan, may tabo ni. May tayo kitabuan ni, dili matol nga adlaw igpapahulay. Alaot ang mga mabdos. Usa pagdagan. So magkapaglaom, kini nga mga pahitabo, mao ni ang atong tutukan pag-ayon. Ipasidaan sa Ginoo o sa mga pahitabo. Karon, sa katapos ng mga adlaw sa atong panahon karon, o sa may gihimo sa Dios aron mapahibalota. O sa may gihimo sa Ginoo. You know, makaingon ko, mao ni ang end time messages. God's last warning message. Magkapaglaom, mao ni ang mga mensahe. Of course, ito makita, kining tulok ka manulunda, mo ni katapusang mensahe sa katapusan nga yugto sa kalibutan. Okay? Now niya, unang manulunda, tulok ka manulunda, mga mensahe sa tulok ka manulunda, ugon niya, mo ni mensahe pasidaan sa malabot nga panghitabo sa kalibutan. Now, una, ikaduha, nga manulunda, una o ikaduha. Nagyo din ang pinadiyag Kapitulo 14, versikulo 6. Ug 7 gotso, ingon din ugon niya, akong nakita, ang laing manulunda nagalupad sa tiliwala sa langit. Ugon niya, doon na kini, unsa, mensahe nga walay katapusan. Unsa man walay katapusan nga mensahe. Nga igawali nga to kanila nga nagpuyo sa yuta. Katapusan nga mensahe. Everlasting gospel. Mo ni, walay katapusan, walay kausaban. Buti masabot, nga mensahe sa katapusang mga kaadlawan, mao na mensahe ang atong iwali na dungog kaniadto. Mao na mensahe ang atong dungog sa primero pa nga My Journey with God Season 1. Mao na mensahe sa katapusan nga adlaw iwali gyapon na. Unsa man ang mensahe sa pag-unsa? Ang mensahe nga ikaw mo ila sa Dios nga maglalalang. Mo ila nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan. Ingon dinhi, og onya ngadto sa mga kanasuran pinulungan sa tanang katawhan. Makasabot gyud tanan kay tanang pinulungan. Mo na minsay makapaglaom naabot sa Japan, sa India, sa Sri Lanka o bisan sa dapita sa Pakistan. Masabtan ni nga mensahe nga naman. Tungod kay kini iya mang ihatag ngadto sa mga tawo nga taga dito niya musulti sila sa ilang lingwahe, masabtan sa kadaganan. O sa may gisulti, nini manunod, siya tinigin din niya balang kasulatan. O nag-ingon siya sa makasungat tingog, kadluki ang Diyos, o ihatag kaniyang himaya, kay ang takna sa paghukom, nagasingabot na. Ang takna sa paghukom, nagsigabot na. Makapaglaom, kini nga mensahe, para ni sa tao nga, wala pa na tao karon. Umingin tadugay pamantingali mutualik ang Ginoo. Aw na para sila ni. Aban gipasira ng tadaan nga maabuting panahon na. Mao ni ang mensahe sa manulunda, kadluki ang Dios. Na yung mga tao karon naghimog mga binuang, wa gyud mahadlok sa Ginoo. Way kahadlok sila. Makita nimo makaglaom nga kining mga tawhana nga nakadungog sa mensahe apan way kahadlok, wa gyud mga usab. Sa kadluki ang Dios. Ihatag kaniyang himaya. Nga naman, ang takna siyang paghukom, nagsingabot na. Para yun, ang city.
Ogo niya manulunda nagingon sa makusog nga tingog. Ako naging sa God's Word Translation. Kani-ganiha sa King James Version. Ingon din ogo niya ang manulunda nagingon sa makusog nga tingog. Kaduki ang Dios, ihatag kaniya ang himaya tungod kay ang takna niabot na nga siya muhukom. Ang takna naabot na nga siya muhukom. Mga paglaon, kanong sa manimitabo? Sa dugay pamanday ni, kay katapusan pa man ni mensahe. Karon daw bi ko na itong kinabuhi matapos pila katuyikan karon. Muna doon ay panahon nga nagwali mi ni Bill Tucker sa Davao. Ang among topiko katapusan isa, how if today is your last day on earth? Sa mahimuon nimo? Kung karon daw bi magkapaglaom, mao karong adlaw katapusan nimong adlaw sa kalibutan sa mahimuon nimo. Anda mo na akong kagalingon, akong pamilya, isit na ko ang tanan, kung dunay mga kagulyang, o dunay mga kasamok, kung dunay mga pagdumot, akong isitol tanan, aron hapsay kong kinabuhi, kung manaog na kong katuslubnganan. How if today is your last day on earth? Ayog langan-langan na. Di na mag-ingon nga, ingon biya si Marjorie Lewis Lloyd, ingon siya, you cannot prolong a certain action indefinitely. Tomorrow may be too late. Ayaw ko digala ko makapaglaom, nga imong ipadayon ang imong naandan na kinabuhi. Di ka mag-usab, kaya ba silog maulahin ha, tomorrow may be too late. Muna karoon isa nga, kadlok ang Diyos. So, bang kapinulungan, nga mga bersikulo, kadlok ang Diyos, og bantay ang mga sugo. Tumano ni mo siya. Ogo niya, ingon pa din ogo niya, simbaha siya nga naghimo sa langit, naghimo sa yuta, o naghimo sa mga tinubdan sa tubig. Simbaha siya. Kining mensahe makapaglaom, mao kining mensahe nga kita moduol nga to sa Ginoo. Kung wa na ka kinundom sa Ginoo, wa na ka moduol nga to kaniya. Time for us to come to Jesus. Worship Him. Nga naman, ang paghukom dool na. Isa dugay na kay padungugan ng hukom-hukom hangtod karon manggihapon. Mga paglaom atong gitunan ganiha, ang Ginoo may nuntuson alang kanato sa Roma 2. Nagpaabot siya nga mausab ta. Nagpaabot siya nga magbag-o ta. Pero saon nga stubon manguta kayo? Di ta maminaw sa tambag sa Ginoo. Simbaha siya. Nganong diskutan maning simbaha ang naghimo sa langit, naghimo sa yuta, naghimo sa tinubdan sa tubig? Ngano? Kay karon sa atong panahon, nining atong mga kaadlawan, pagkadaghan sa mga tao nagsimba, dili sa maglalalang, apan tuwa sa mga nilalang. Dili sa magbubuhat, apan ngadto sa mga binuhat. Ingon si Haring David, naay ilong, di ka panimaho. Dunay mata, di ka kita. Dunay dunggan, di ka dungog. Dunay baba, di ka sulti. Pasilan. Nganong musimba matana niya? Ang simbaon na to, katong maglalalang sa langit, sa yuta, o tinubdan sa tubig. Nayon din niya, kung highlightan na magkapaglaom sa God's Word Translation, worship the one who made heaven and earth, the sea and the springs. Ang naglalang sa tao, ang Diyos. Simbaha siya. Mo hinung na magkapaglaom sa payang paglalang sa tao, doon sa kaadlaw gyud nga i-google na to, nga musimba rin siya. Pero saon taman, di man tagana to sa usa ka adlaw kanira tang inuras. Primero nga simba uning orasa 6 to 7. Sunod si kanmas 7 to 8 ay tagsara ka oras. Natingala ko makapaglaom, ningadto ko simbahan ning agi ko, nanimba sila Domingo. Natingala ko nga ang ilang simbahan na puno mag basket. Kung anong na may basket ning palibot. Nagyoy langsang sa kilid simbahan, gipang langsangan na tuyok, unya na yung mga basket yung gipang sabit, yung nga, decoration ba ning basket sa simbahan? Di, pag-abot nga to, igsuon na to, kaya namisita bang ko, ikaw brother, nga naman ang simbahan diya nga ako nagian, daghang kay basket lagi. Masa na, decoration silang simbahan kada simba, basket? Isa ay, pastor, mahuman ko silang simba karon mga alas 10, kanang manimbahay din ha, adto nagdungguan kay musugat og isda, kay manuroy isda dayon pagkahuman. Ay mo rito daghang basket. Yang basket mga paglaom, ilang gibutang dadto kay pag magsimba, kuhaon to, unya to ana dayon. Pasilan.
Usa ra ka oras, 3 ka oras, 4 ka oras. Ang simbahan sa Ginoo, simbahan sa naghimo sa langit, sa yuta ug tinubdan sa tubig, tibok adlaw manggod. Usa ka adlaw. Pero itaganahan. Ang unang tao yang gihimo sa darog siba, mo'y pimirong simba sa maglalalang. Tibok adlaw. Ingon ang Ginoo, tibok adlaw gikan sa pagsalop sa Biyernes hangtod pagsalop sa Sabado, mo nang adlaw ang igpapahulay from sunset to sunset. Apan karon mga kapaglaom, ang atong gamit nga paghihap sa oras kanang Roman reckoning, magsugod ta launas kadlawon. Pag alas 12 buto-buto ni awa na January na. Pero ang tinuod lang, pagsalop sa adlaw January na guna. So, di gyud mawala na nga naman kay kaning mindset ta to God usahay maglibog ta. Ngano maglibog ta di man ta maminaw po diri, di ta mo tuo sa balang kasulatan. O nya naandan na to, munang kingon ko ganiha, unsa akong nabatan, mo'y akong pagkamatyan. Mindsetting, usbo na to na. Ingon magpaglaom din a knowledge of God, mindsetting ano, is the foundation of all true education. Ang atong kahibalo sa Ginoo, mo kanay pundasyon sa tanan nga edukasyon. Ang tinuod nga pagserbisyo. O ganyan ingon din mo lang na, ang makahimo ka nato, nga may sama ta sa Dios nga atong masunod ang iyang kagawian, ang iyang kinaiya, ang iyang kinabuhi. Mindsetting kinahanglan yun na kayo. Nga naman, kaya kung di gani mausab ang ato ang hunahuna, adi kitang bago. Pabili na kita gihapon. Maura gihapon nga pagkatao, nalipay ko kaganiha, nga doon ay mga katauhan nga diin midawat kang Kristo, daghang salamat mga paglaom. Tanan nga viewers sa to, sa tanan nga mga nagpabotismo ganiha, ang Diyos kaban kaninyong tanan. Dili mo muna mo obistahan tanan, apan ang Diyos, magapanalangin kaninyo, nga unta, siya magahatag kaninyo sa giyas tanang panahon. Atong usbon, ang atong una-una, mato pa ni Norman Vincent, change your thoughts and you change your world. Usbon nato itong una-una, mausab, ang unsa, ang atong kalibutan. Busa, ingon din lisod kayo, mato pa ni G. White, lisod yun kayo, ang pagdala sa hunahuna sa tao. Lisod kay dili mo ang hunahuna sa usa ka tao. Ang iyang hunahuna lisod kay usbon mo na maguna. Ang mindset usahay kung di gyud mausab, wa gyud kausaban, wa gyud kabaguan, maora na unang adlaw simana Domingo lagi go pahulay. Bisag klaro na gyud sa balang kasulatan. Maula na okay lagi mo kaon bisag unsa kay ang tiyan para sa pagkaon o ang pagkaon para sa tiyan. Pero basawan nimo og silang tanan pagalaglagon sa Dios. Na sunahon nato daan. So kung dili mausab na, adi gyud ta mabago. Muna ingon ni Ginoo, simbaha siya. Usbo na itong una nato, simbaho nato, dili ang mga nilalang, apan simbaho nato ang maglalalang. Okay? So ingon din mindset is a set of belief or a way of thinking that determines somebody's behavior and outlook. Mao na akong pagtanaw. Di na mausab? Yes. Kinahanglan usbo nato na. Atong usbo ng panglantaw, nausab naman nakadungog naman ta sa mensahe, nakakita naman ta nakabasa, mag-usab na gyud ko. Abi ninyo, ang nakausab ay gyud sa kining akong panglantaw tanan, kanira yung adlaw ko pahulay. Kaya dala-dala makapaglaom, akong lula na ito'y Converse Catechism Catholic Doctrine, page 50, ingon dito, usma adlaw ko pahulay, alig ko pahulay, Sabado. Ganong nagbantay man tag Domingo imbis Sabado. Nagbantay tag Sabado imbis Domingo imbis Sabado, kaya ang iglesia nag-usab sa pagkabalaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Uy, kaklaro ani kayo. Ginabasa-basa ni eskwela pero ngano pa yung kibalo? Yes. Kay balo na gud ta nga atong simbahon katong maglalalang dili ang nilalang pero bato kas lain dapit pagkadagko sa mga dibuho nga ilang ginasimba. Pagkadagko sa mga estatwa nga naay ilong di ka ginhawa. Dunay dunggan di ka dungog. Pero nagduko-duko gihapon. Nakikita ko sa mga makapaglaom nga ilag yung yato sa kuta. Nya dako kanito ang dibuho. Ilag yung iumod ang ilang ang anak, ang naong silang anak palukon nga to sa tiil sa dibulto. Iko pa silang yung maginika na. Usa may naana. Halukon yun kay na may kural di man mabot kayo. Si doot ka to. Itunol aron makalok lang yung sa tiil sa estatwa. Nga naay ilong apan di kaginhawa.
Dili gyud mausab, ganuman nana sa mahuna-huna. Kinsa may dili, kinsa may nagpugong nga atong hunahuna, di mga usab niya. Pastilan yun, trabaho na siyawa. Ayaw tuwa na. Mauna ni atong padayunon. O sige, ingon sa balang kasulatan. Pasahon ni mo ang Korinto mga kapaglaom 4:4, kadong Korinto. Ingon din ugo niya ang yawa si Satanas. Ang Diyos dinhi sa kalibutan. Ha? Yawa o Satanas, Diyos dinhi sa kalibutan. Kini nagaunsa, nagapatakop, tiklop sa imong hunahuna. Nakababag sa imong hunahuna. Nga itong mga tao nga dili mo tuo. Di man ka mo tuo. So, gyud gituyo. Di ka mo tuo lagi. Di na mao. Kinsa man imong tawhana. Dili sila makakita sa himaya, kahayag, gikan sa maing balita. Di gyud masabtan sa kung saon. Isang saon ito pasabot. Trabaho na sa kaaway. Payo si Ginoo simbaha ang naglalang sa langit at sa yuta. Dili oy, kini mo'y simbaha. Trabaho sa kaaway. Padayon magkapaglaom, ingon dinhi, sila dili makasabot sa mensahe nga ginawali namo. May tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang kahingpitan sa pagka-Diyos sa maglalalang. Ang Diyos magkapaglaom mo na ang tinguha niya nga unta kita musimba sa maglalalang. Ang mensahe sa katapusang maadlaw, ayaw nagunauna sa uban. Ayaw nagsimba atong mga dibuho, apan itutok ang imong mata, ipunting imong kasing-kasing ato kang Kristo, ang imong giya sa imong kinabuhi. Karon, 14:8. Dahil ko din ugo niya kinong manulunda ning sunod, ugo niya sulti sa makasugat tingog nagkanayon. Ang Babylonia, ang dako nga Babylonia nahulog na. Siya unsa ang iya makatawhan nga nag-inom diha sa bino sa iyang unsa, sa iyang kaulag napuka na. Babylonia. Nabala ka kung makapaglaom, usay, awa naman ang Babylonia karon. Nga naman masipat agbasa aning wa na may Babylonia. Makapaglaom, ang literal nga Babylon wala na. Apadunay gito ag mystical Babylon. Ambot kung inyong tanawon makapaglaom ang balang kasulatan sa Pinadayag 17, na diingon nga, og niya ang babae nga bigaon. Sa bakanong Bible, ako nagbisita ko sa Basilan pa ko. Pagbisita, nagsige sila basa sa Biblia. Iko nga, uy, may ni mga tawanan ni kay himasa magbiblia di ay. Ang sa mga ilang himo makapaglaom, ang ilang gibasa di ay, kining Pinadayag 17. Unya, ingon din niya, ugon niya, ilmal muher. 17 pa ito lang gibasa? Yes, ingon din niya. Ugon niya, ang babae nga bigaon. Uy, babae nga bigaon. El mal mujer, amo el ciudad del Roma, na ay footnote sa ubos ba? Dili gito, ang teksto, mo ni ang dautan nga babae nga bigaon. Pero sa footnote sa ubos, gibutan ito, el mal mujer, amo el ciudad del Roma, el ciudad del mga demonyo. Ko, mo tingala siya nga, ano man nagsisilag kalibog. Naabot ko dito, hapon man to, ko, may hapon, di mo na ukay sila. Di ilalibot, nga naman Pastor, ni amay kaniya ka, tudloy ko naman ani. Pas sila, nalbalaka sila, kaya giklaro sa foto dito, el mal mujer, amo el ciudad del Roma, el ciudad del mga demonyo. Iko nga, giusam po ni, kisa po nagputo tani nga, tsabakano man itong Bible. Iko, kisa may imprimator. Mga kapaglaom, niining ikaduhang manulunda, isa nahulog na ang Babylonia. Ang iyong magkatawhan, apil. Nga naman, kay kining Babylonia, nagpainom siya. Batay niyo pag-ayo ha? Nagsimbolo kini sa babae. Isa nagpainom siya sa magkatawhan sa bino nga makahubog. O gawin niya din bino sa iyang kaulag. Immoral lusts. Na kung iyong magtanawon, kinibiyang agda, alang ka nato, usa kini ka mensahe sa mga katawan sa Ginoo nagsunod sa iyang makalagdaan.
Kini magkapaglaom ang agda nga nung ubiya ta, uy ayaw na ana. Simba na ta sa tinuod nga Dios. Mao kini ang pagtulunan, wala naman na kanang mao ni nga dako. Minsan nga, dako nga iglesia. Dako nga panon. Gawas ka mo, babigyan ka sa Babylonia. Of course, masahon na ito ng pinadayag 18 sa versikulo 4. Dili magkapaglaom, ingin siya nga, gawas ka mo. 18:4 sa pinadayag. Ikatulong manluna, gawas ka mo. Aron dili ka mahigaw agom sa iyang unsa, sa silot nga ipahamtang ato kaniya, panggawas ka mo. Iyang gipainom ang mga tao sa kupa siyang kaulag, binos siyang kaulag, isa nga, kini mao ang pahamtang sa Ginoo kaniya, mo sa panggawas mo. Mao ni minsay magkapaglaom nga gihatag sa katapusang mga adlaw nga paggawason ta gikan sa mini nga pagtulunan. Gingon ako ganihan ninyo na mata, di kakita, na ilong, di kinawa, di baba. Pastilan, tuwa dito nagsalig. Naay panahon nag-ampo ko sa usa ka masakiton. I hope nga naminaw karon ang si Sister Fee. Dito ko sa Lutanga. Tingala ko nag-ampo ko kining burot dinhi ang ulo-ulo sa bata, bagol-bagol. Kung ano ning burot man ni? Primero mo pag-julin. Sunod mo nagpingpong. Sunod mo nagbula sa kining tinis. Nakadako ko nga. So magini nga bagol-bagol bagyo ning tubo. Ingon na ako nga murag naagaling ko na himo nga dili maayo. Nga naman ako pag-ampo murag magdi man tubagon. Ingo Ginoo sumay ako yung sayop. Nga naman nga ako pag-ampo aning bataa nga maulian wa manaulian. Pasilan karon makapaglaom ning bisita ko. Ingo nga Sir P, murag dito ta sa taas magkampo ayaw diri sa sala sa ubos. Kay no may murag half nga tustorya ang balay. Ngano ni ingon ko ana kay nakita na ko na half open man ang pultahan. Nakita na ko na dito yung mga dibulto. Ikoy. Na dibulto dito nga kining tawhana dinhi kining pamilya ha. Nagsimba sa tinuod nga Dios nga maglalalang sa langit sa iyo tawag sa tubigan. Pero ganun doon may dibulto dirita mag-ampo sa taas. Ingon din siya, ay dia pastor, diri na ta. Kung diri ta kay murag gito baga ato pag-ampo diha sa ubos, patuol-duol ta nga tos taas. Pero gituyon ako to kay nakakita kog dibulto dito na pag-flickering nga light kanang pula bitaw siga. Pag abri gid ako sa pultahan, ingon dali ta, ingon tong mga anak niyang babae, sa pastor diri na ta, ingon diri ta sa taas pag-ampo. Kay murag ako nakita sa sige na kog ampo, murag wa to baga to pag-ampo, paduol-duol ta sa Ginoo pataas ta. Pag abrig yun ako, nakita ako na kung dibulto. Uy, naman dibulto lagi mo. Naman mo gibuhi lagi. Pag yun ako na mo binuhilak, tadayon ang inahan. Sa pastor, nag-ingon magod ang among mga silingan nga, mudagan may nga to sa inahan sa kanunay panabang. Aron nga to bago na akong pagkampo, o ang sakit sa kong anak kaning tubo, ang bagol-bagol maulian. Ikaw, giusa man niyo pag-una-una. Basahan ko na balang kasulatan, kung kini magsilbi baning naay mata di kakita, naay baba di kasulti, na ang magduko-duko. Magkapaglaom, mao ni pagtulunan sa kalibutan. Mao ni makita na to, unsa na kitabo sa palibot. Isa gawas na mo din ha. Palayo mo. Simbaho na to ang tinuod nga simbahonon. Ang tinuod nga Dios, dili ka na mga hinimo-himo lang sa tao. Unsa kadugay makapaglaom kining pagtulunan ning kuyanap sa iglesia nga pagmata na to ay baon na maguni akong natun-an, mo ni akong nadak-an, mo ni akong namatan. Dugay kayo. Nga naman, kay sugod atong 538 AD hangtod sa 1798 AD sa ikag 1,200 years. Kanang nga panahon murag spiritual blackout. Nga naman, gikan igsoon sa 538, pag-ingon nyo nga, ang obispo sa iglesia, mo'y labang obispo sa tanan, sa tibok kalibutan, ang iglesia labaw sa Biblia. Wala na ang pagtulunan sa Biblia. Nangawala na. Daghan na ni sulod ng mga pagtulunan, ngawa, nagkadimao. Apan kay mao may nabatan, tiyaw mo na, 538, nga to 1798, abi na ko, kung mao na to, apan sa magabot, tigala kung 1910, ning balik na pod. Kining mga katuigan, dark ages ang kamaturan na wala. Ang pag-ampo, largo sa Ginoo, giilis na nagpag-ampo nga to sa tao. Tanan nga mga pagtulunan sa Biblia,
ginahinaw yung script out. Mo bito na nga ang mga tao to na, makita gani ka magbasa ng Biblia, heretic ni. O niya, ilang ipabugno nga tos leon, ilang katawanan, ilang himuong kalingawan, mga Kristohanon, nagbasa sa Biblia. Mga kapaglaom, nawala ang pagtulunan. Muna makiingon ka, kung maghiskot kag babae, nagsimbolo na sa iglesia, pinadayag 12. Pero kung mato ka, pinadayag 17, babae gyapon, iglesia gyapon. Sa ato pa doon ay putling iglesia, doon ay iglesia nga gitawag adulterated nga iglesia. Kining babae nga bigaon, nagpainom sa kupa sa iyang kaulag ngadto sa mga katawhan. Kining duha ka mga babae, nagsimbolo ni iglesia, asa man ta nga iglesia mosunod. Kaning niya dinhi, nga doon ay daghang pagtulungan nga wa nagkadimao, o kaning iglesia nga wala gisubay kundi ang pulong sa Dios. Makapaglaom mo ni, ang tuyo sa Ginoo katapos sa mga adlaw, mubalik ta sa pulong sa Ginoo. Ayaw ng pagtulunan, gisugdan lang sa mga tao. Basaw na to ang mga pinatik, gigipatik sa maurasad nga institusyon. Klaro ang gisgutan. Aba di man na mga itong tupiko yun karon. Ang ato kaning mensahe raman. Anita makapaglaom nining putling iglesia nga walaing gituman ang pulong sa Dios. Aban kino sa iglesia, sa gipainom niya ang mga tao sa kupa sa bino siyang kaulang. Pagtulunan nga wa nagkadimao. Muna nga, klaro naman kayo, dayag naman kayo, o sa may tambag, ikatulong mensahe sa madulunda, the third angel's message. Pinadayag 14:9. Ingon din ang 14:9 sa pinadayag. Ugo niya ikatulong madulunda, misunod sa duha kanag-una nga manulunda. Nagkanayon sa makasong katingog, kadto nagasimba sa mananap o sa iyahang hulagoy o imahin. Siya nagadawas sa marka, diya siyang agtang o siyang kamot. Nagasimba sa mananap, kapintay sa may agom sila sa silot. Makapaglaom, nganong marka sa agtang o kamot? Ang agtang, sintro na sa itong panghuna-una. Kung sa huna-una mo, buhaton si imong kamot. Ang imong huna-huna, musunod ang imong binuhatan. Pero kaya huna-una to, ang mindset lagi mo na, ang naandan, adig yun na, muhimo og maayo. Pulos na yun gihapon, unsay naandan. Ang agta ka na ito kapaglaom, muna yung nga, kamo nga nagasimba sa mananap o nagadawas sa marka sa patik, isa nga, kamo niya, may agom sa silot. Now karon, unsa man ang silyo sa Ginoo, muna ingon ako, musimba ta. Musimba ko sa maglalalang sa langit ug sa yuta. Sa unsang adlaw, ay adlaw nga kapito. Pero ang sa pikas, adlaw nga nauna. Matayan tala pagayo. Muna ingon din bala kasulat ang paglaom, ugon niya ikaw magainom, muna silot ha, versikulo 10. Ugon niya kamo magainom, muna sa bino, sa kasuko, sa Dios. Ang matag-usa kaninyo kay siya masuko man og maligotgot. Masuko ang Ginoo. Ugon niya, kamo niya, o sa iyo nini, and you will feel His mighty anger. Ang makasugamag timong kasuko sa Ginoo. Grabe! Ugon niya, kamo niya, iyang pagkaon sa pagapantuson, pagasunugon sa kalayo kasupre. Ugon niya, ang mga manulunda sa Ginoo magatanaw niya itong mga tao nga silutan niya nga susunuging panahon, giagda pagpagawas, pagtuman sa talang kalagdaan sa Ginoo, apan wa man mutuman, padayon gihapon sa karaan nga naandan kay mao'y namatan. Ang kasuko sa Dios mo'y mahiaguman nining mga tawhan. The wrath of God. Wa ra bagyud kay kalikay bisag asa kamutago. Muna ko yung basahon na balang kasulatan, inibalik sa Ginoo niya, managan lang kaspang pangtumpag imi, kaya mi ako pagtanaw, anang naglingkod sa trono. Mga kapaglaom, karon mo ang panahon, nga atong itugyan ang kagalingon nga to sa Ginoo. Simbahon ang maglalalang sa langit ug sa yuta. Sundo ng iyang pulong, kamoy magagiya kanato. Muna ako yung butan ni, called to serve, to please the Lord.
Karon kita makapaglaom, gitawag ta, mo serbisyo ta, aron makapahimuot ta sa atong maglalalang. Tabangan nato, ikaw gako, kitang tanan, mahimo kita makapaglaom nga mag-ugbad sa kingharian sa Dios. Atong isulti ang mensahe, tulo ka manulunda, nagwali sa wala naman. Karon kita magwali sa mensahe nga igasulti niya sa manulunda sa katapusang mga adlaw. Nga naman, tuyo sa Ginoo nga kining mensahe sa tulo ka manulunda nga atong isulti karon sa atong kapanahonan, katapusang panahon, ang tuyo sa Ginoo nga atong tukuron ang kingharian sa Dios sa atong panahon. Nga atong sugdan ang pagkinabuhi sa kinabuhi sa mga katawhan nga para langit. Sugdan nato dinhi para langit. Ang tuyo sa Dios makapaglaom nga kung ikaw musimba sa matuod nga Dios, walay daghan nga mga kaligay mga tuwan. Ikaw gako, kitang tanan, makaadto ra gyud ang dapit nga itong ipangandoy, dapit nga wa nay mga luha, dapit nga wa na unyay kasakit, ug dapit nga wa nay kamatayon. Mo kana ang tuyo sa Ginoo. Nga kitang tanan nga magasimba sa tinuod nga Dios. Biyaan ang tanan, sa gawas mo diha. Ugo niya atong simbahon ang maglalalang. Siya lang ang makahatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya lang ang atong sundon, ang iyang pulong magigiya kanato, ug siya niya maghatod kanato ngadto sa kingharian nga walay katapusan. Magapaglaom, di man ta magkita gyud tingali personal. Apan kuno galing kita musunod sa Ginoo ug atong tumanon og gisulti katapusan nga mga mensahe sa pinadayag sa tulo ka manulunda, kitang tanan magkita sa langit. Inigbalik niya, ikaw, ako, kitang tanan, ang tanan nga viewers nato sa kinatibukan sa kalibutan. Di ta magkita personal. Apan dito sa langit, kung kita magasubay lang sa dalan, makiglakaw uban kang Kristo sa tanang gutlo sa kinabuhi, nan kita o niya magkita sa langit o mag-uban ta dito, gawa na pagbinulagay. Ang akong handom ni kagabiyon, atong himuon ang pagsunod sa kalagdaan sa Diyos. Niya nakita sa katapusang mga adlaw. Ang kalibutan kaniadto sa bagong gihimo sa Ginoo, pagkalahi na gyud kaayo sa kalibutan karon. Ang makatawhan karon pagkalahi na gyud kaniadto magkapaglaom sa katawhan karon. Ingon tong usa, pastor, naminyo ko ni akong bana, wagi ko ni gugma. Apan gitupo-tupo na magmasong ginikanan. Unya kay musugol ta kita ginikanan, mutahod ta. Excuse me. Akong gisundan. Pero pastor, wagi ko ni gugma ni kong bana. Ikaw ate, wa ka ni gugma si bana nga kabutan si mong bana. Tanawa ra gud gikan sa trabaho niya, mo pa magbugag kahoy, mo pa maglungag, ikaw higda-higda lang kaya ana. Iya di po kumutuwa ka ni gugma, tulo na gud yung anak. Wa ka ni gugma, isa kay ako namang gisunod akong inahan. Iko grabe tuon no. Ang ginikanan magbuot kay sa imong minyuan karon, tambagan sa ginikanan, ayaw na anak, ay masuko. Nga naman, katapusang mga adlaw, ang mga kabataan gahi nagulo, di na mutuman sa ginikanan. Apan nigala makapaglaom, kung atong sundon ang tambag sa Ginoo, nga atong nabasa sa pulong sa Dios, nga atong nadungog gikan sinugdanan sa itong My Journey with God, Season 5 hangtod karon. Kitang tanan, magkita sa langit. Kitang tanan, mag-uban dito, uban kang Kristo, uban sa Dios. Magbalipayon kita, o kinabuhi, wa na'y mga luha. Ang kinabuhi, wa na unya'y mga kasakit pa. Akong gihangyo ang tanan, natong magkapaglaom, atong mga viewers karon, palihog tindog ta. Atong sangpito na Ginoo, tabangi ko nga makhimo sa pagsunod sa mensahe nining katapusang mga adlaw. Ikaw lamang among simbahon, kay ikaw ang maglalalang sa langit ug sa yuta. Ikaw among sundon, kay ikaw man ang dalan ug ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Magkapaglaom, manindog ta. Magampo ko alang kaninyo, nga kitang tanan unta bisan dili ta magkita dinhi sa atong mga viewers karon. Apan I want to see you in heaven with Jesus. Magampo ta Dios sa gamanan. Intak na sa kabiyon. Salamat kay nga ikaw nagpinunum ka namo. Sa katapusang mga adlaw mao kini ang mahitabo. Apan sa katapusang mga adlaw
Kinahanglan kami musimba kanimo. Walagad kanimo. Kay ikaw man ang maglalalang sa langit o sa yuta. Tinubdan sa tubig, sa tanan sa kalibutan. Ikaw ang Diyos, ngayang angayan nga alagaron, simbahon, o hatagan sa among pagtuo. O Diyos, dawata kami karon. Ingon nga mga katawhan, bisan kami dili magkita din sa yuta, apan gusto na mo magkita namin sa langit. Din ikaw, kaming tanan, mag-uban dito, o abatan naman kinabuhi ng walay katapusan. Salamat to Diyos, ikaw magtubag sa mong pagkampo. Magitugin ang tanan, sa ngalan ni Hesus.